Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Mga kaigsunan o mga mahal namong tigpaminaw, ining tungura karon ano sa kini ang programa sa PBCM on Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated, ang tulumadon mga lagitong lamdag sa kinabuhi. Kinasing-kasing ang among pagdapit kaninyo o sa pagpanghinaot, unta nakamo sa kabaskog sa inyong mga panglawas para magamit natong punan sa pagtimbang-timbang nini makamatoran nga among igapagpadangat kaninyo agitulo ni Master kanamo paden sa ang among mga pagtudlo di kanyo sumala lamang sa mga nakasulat sa Biblia, mga kamaturan nga makapaghatod kanato sa kaluwasan. O kung may mga basahon man nga referensya nga gigamit kini dili para sa pagsumpak sa Biblia. O dining tungura karon ang atong pagpahinumdum sa padayon nga ang atong konferensya o katiguman sulod sa usa ka tuig dili nato pagkalimtan. Agosto 19 o ang Desyembre 29 o ang Marso 10. Among gipanghinaot ang mga kaigsunan sa pagtagad nini o dili pud nato kalimtan atong binulan nga mga paghatag para sa palas reconstruction. O kumusta sa tanang mga kaigsunan sa nagakalilaing mga dapit labi na sa mga chapter presidents. Diin sila nagpahigayon usab sa ilang pag-angkon sa radio station para maipahigayon kining maong programa. O labi na sa PBCM compound nga nagpataliw karon, salamat sa inyong makanunayong pagsuporta labi na sa presidente sa Women's Madam Gaga sa pagpahigayon usab nini. O sa atong mga kaigsunan nga nagapataliw karon labi na diri dapit sa Tagaluan, Misamis Oriental kang Brother Jerry Idkila. Kumusta kanimo, Brother? Og labi na usab diya sa dapit sa Lingating Baongon Bukidnon kang Brother Tinoy Palapar. O sa mga parte sa dapit utob sa mamot dinhi sa Mindanao o ngadto sa Bisaya usab. Og diin tungura karon magapailapang kauban pang ebanghelista o ministro. Kumusta og mayong pagpaminaw usab sa gihapon? Kini ang inyong igsoon ebanghelista Brother Juan Ronilo Mangalos. Mayusa nga makiguban kaninyo nining higayuna. Ingon ini kita nga oras sa inyong pagpatalingog dinhi sa RPN Dixkio Teleradyo Cagayan de Oro City alas 12 ngadto sa launa ang taknas kahaponon. Og mabati usab unyang alas 5 sa hapon ngadto sa alas 6 ang taknas kagabion matag adlaw Domingo. O ang programa sa PBCM nga mga langit ng lamdag sa kinabuhi mabati na kinis 23 ka mga radio station Visayas ug Mindanao, dinhi sa Cebu City sa DYLA, dinhi sa Toledo City sa DYHR, dinhi sa Butong Pinamungahan Cebu sa DYRR, dinhi sa Real Radio dinhi sa Surigao City, dinhi sa Butuan City sa radyo natin, dinhi sa Bayugan City sa City FM, dinhi sa usab sa probinsya sa Bukidnon, dinhi sa Valencia City sa Power Radio, dinhi sa Malaybalay City sa RMN DixMB, dinhi sa Manolo Fortich Bukidnon sa Radyo Pilipino, mga kaigsunan. Dinhi usab sa radyo natin dinhi sa Manolo Fortes, dinhi usab sa Iligan City sa Radyo Bandira, dinhi sa Pagadian City sa RMN DixPR, dinhi sa Dipulog City sa RMN DixDR, o dinhi usab sa RPN DixKidi Dipulog, o dinhi sa Calamba Misamis Occidental sa DXMM-FM. Dinhi sa Cagayan de Oro City o sa Misamis Oriental mabati usab dinhi sa Dixario Radio Ultra alas 10 ngadto sa alas 11 ang taknas kibuntagon matag adlaw Domingo. Dinhi sa Villanueva sa Cabusis Power Radio alas 7 ngadto sa alas 8 ang taknas kagabion. Dinhi sa Balingasag Misamis Oriental sa B Radio Y Kurat FM alas 8 ngadto sa alas 9 ang taknas kagabion matag adlaw Domingo. Kumusta sa mga PBCM Women's Group ubos sa pagdumala sa Presidente Madam Gaga Eugenio?
og dinhi sa Hingoog City sa Real Beat Radio alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa Kabuntagon. Ang among mga pagpangamusta sa tanan nga nagasunod, labi na sa mga kaigsunan ganiya sa tilipong bansa sa Amerika sa mga Amakiton, ang Juanito and Justina Amakiton Jeremias family from Tennessee, West Virginia, Maryland, United States of America. Nila ni Miguel Jeremias, Juanito Jeremias Jr., Julayla Jeremias Harrison, Alegriano Jeremias, Charminia Jeremias, Rever Lilita Jeremias Barton ug ni Brother Nicodemus Nicky Jeremias. Nagasudlong sila kanato via Facebook Live from United States of America. Ato sab gitimbaya ang atong igsoon nga nagyapon sa Amerika sa Oklahoma, United States of America ni Sister Richelle Barbosa Samoramos Graham, and to your family. Salamat sa inyong mga pagsunod usab. Sa tanan nga nagapatalingog ug nagasunod nining among programa, kalakip na kamo sa among mga gipanimbaya. O ngatong gusto magpadangat sa mga pangutana, i-text lang kami sa mga numero sa Globe 0917-811-8882, sa Smart 0908-3938-768. O karon sa pag-isgot sa tema, balik ko kamo kang Reverend Saleh. Dining atong panahon karon, Bradron, taliwala sa nakapakadaghan nga kontra lugar kiwali sa doktrina, ang ato anar kita sa paghatag o paglig-on sa pagbarog sa atong mga kaigsunan. O kining atong ngalan sa PBCM, dili kini gyud mo ngalan sa sinugdan, Bradron, kay PBM isne sa sinugdanan, Philippine Benevolent Missionary Society Incorporated. Pero niabot ang panahon nga nabalhin sa PBCM. Pero kining PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionary, usa kini ka pahayag sa membro sa atong kauban sa pagtuo nga motubag sa pangalan Pacomio Pasayon, nga iyang nakita kini tungod sa pagpasidaan ni Master. Mao nga dili nato ipasikat kay natingala ta ining Pedro Sobailo nga kaubang ministro mibulag kay nagtukod og iyang pagtulun-an nga SLGC, Council of the Living God Church, nga siya ay founder niya na. Diha nato ipasukad, Bradron, tungod kay doon na may og mahimo niya nga membro niya na adunay yang ihatag nga Certificate of Life Membership, o niya diha makita nato nga mauna na ang pagtulun-an daw nga luwason sa Ginoo sa ato pa ang pagtulon ang PBCM din iyang gibiyaan kay kinabuang siya pagpatuo mauna hinon ang maoy nagdag kaluwasan, Bradron. Hain ang prueba nini. Okay, Rib, niya tayo leaflets nila, laminated ng leaflets nila, no? Muna siya ang issue nila, Rib, sa mga issue ni Pedroso sa makabig niya or mamimbro niya diya sa iyang pagtulunan. Gitawag kini og Certificate of Life Membership. Ako lang basahon kini para nga mahibalo ang mga naminaw, Reverend. Og asa pod ang iyang headquarter. Tinuod ka na. So, usa kini nga gi-surrender kay usa sa chapter president nga mao si Alfredo Quiapo. Atong i-mention ang pangalan, di lang ikalain, ay dili man ni pagpangatake sa imong personal. Kay mao man ni ang imong gi-surrender kang Reverend, gikan kang Pedroso. Timayhan nga ang atong gipakita lang lugar, Pedron, para mahayagan tong uban nga wala pa mahabalik o katong ubang nga naghuna-huna nga magpamimbro niya na nga dili day kada mao ang pagtulunan kay panglipat-tipat ning iyang doktrina, pagpangawat pa sa pagtulon ang PBCM sa mga doktrina nini. Tinawad ka na, ugaran sa pagpaligo niya na nga kining gibuhat ni Pedroso mao pagpangawat sa doktrina sa PBCM, basahon ako red kining gitawag Seal of the Living God Church SLGC Incorporated, SIC registered or Securities and Exchange Commission registered number CN 200428566 Kalawag, Balingasag, Misamis Oriental, Central Office of the Orient Helitap Training Center. To all whom these persons may come
come greetings signed by Alfredo Quiapo. This is to certify that Alfredo L. Quiapo Sr. with ID number 05B38, book number 18, page number 860, has known the life-giving gospel and doctrines of the Holy Spirit, John chapter 4 verse 23 and 24, 1 Peter chapter 1 verse 12, has received the soul-saving sacraments, and has become a true accredited bona fide member of the Seal of the Living God Church, is LGC Incorporated, the only church the Lord will save. Revelation chapter 2 verse 2, chapter 7 verse 2 and 3, Revelation chapter 9 verse 3 and 4. The sealed 144,000 servants of God and the people be made fellow heirs, Galatians chapter 4 verse 7, and partakers of the promises, Ephesians chapter 1 verse 13, Ephesians chapter 6 verse 17, Hebrews chapter 10 verse 15 and 16, 2 Timothy chapter 2 verse 19, Jude chapter 1 verse 20, which was organized and registered in the Securities and Exchange Commissions, Romans chapter 13 verse 1 of the Republic of the Philippines on July 30, 2004, with the certificate of registration number CN 200428566, John chapter 16 verse 13, Romans chapter 7 verse 6, Romans chapter 10 verse 2, 1 Peter chapter 1 verse 20 and 21. Therefore, he is hereby awarded the certificate of life membership. Given this 3rd day of December 2020 at the Central Office of the Orient, Hilltop Training Center, Calawag, Balingasag, Misamis Oriental, Mindanao, Philippines, signed by Most Reverend Monsignor Pedroso Sibaylo, Supreme Bishop, President, and Founder. So, mao ni ang ilang leaflets, Reverend, no, sa gitawag Seal of the Living God Church Certificate of Life Membership. Na din ni gibutang na yung mga teksto po gipamutang niya ni ang John chapter 4 verse 23 and 24, 1 Peter chapter 1 verse 12. Unya gingon nga kini lugar ang mamembro niya gingon has received the soul-saving sacraments and has become a true accredited bona fide member of the Seal of the Living God Church, is LGC Incorporated. Iya din gingon the only church the Lord will save. So kining is LGC nga gitukod ni Pedro Subaylo, mao kuno ni ang simbahan nga pagalawason sa Ginoo. Unya kalakip sa mga teksto nga gipangbutang ni Reverend nga atong gingong gikawat kay teksto mo ni sa atong doktrina sa BBCM, kining 2 Timothy chapter 2 verse 19 ug ang Ephesians chapter 1 verse 13. O sa lugar ka na, sa mga sitas, no? Unya, kano saan na tukod, Bradron? Kining is LGC nga the only church nga the Lord will save. Okay, natukod kini og narehistro sa Securities and Exchange Commission, Reverend, sa din sa Pilipinas, Republic of the Philippines niya itong July 30, 2004. So, nga itong magtutudlo, na ipaulay siya September 26, 2004. So, prior pa din no, sa pagpaulay sa magtutudlo, Reverend, mga almost 2 months, nagparehistro na dahil kining ni ministro sa BBCM Pedro Subaylo pundok nga Seal of the Living God Church. Nakaroon, atong susihon ang iyang mga katarungan sa uban pa niya nga leaflet, Brad Ronnie, nga sa pagkatinuod lang ang atong ngalan sa pundok nga PBCM ang matag litra niya na adunay kahulugan sa matag litra. Ang P nagrepresent sa Philippine, ang B nagrepresent sa benevolent, ang C nagrepresent sa Christian, ang M naman nagrepresent sa missionary or missionaries, kay plural man lugar og daghana. Na ang nahitabo iyang gipakita nga dili di kuno ni maoy matuod nga ngalan, kay kini daw ngalan na niya na hinuon Badroni sa ilang apelyido tanan gikan sa middle name sa iyang papa o middle name sa iyang mama. Unsay kamatuoran Badron nga hilabihan gyud niyang pagpangawat nini ngalan nga PBCM kay nahimo namang ngalan niya Bradron sa pamilya nila. Okay, Reb, niyang prueba basahon gyapon nato sa laminated gyapon nga leaflets sa atubangan doon na mga hulaggoy, no? Doon ay silyo. Atong pakita. Engineer, pwede ba ni pakita? Okay.
Oh, na? Kita ninyo sa likod nga bahin, Reverend, basahon na to, kaya na din ang mga asoy nga gihimo. Ang punto lang, no? Punto lang, mga asoy ni Pedroso Bailo nga kining PBCM nga sa imo nang gidefine, Philippine Benevolent Christian Missionaries, matud pa kung si Pedroso mo asoy, dili kuno kini mao ang matuod. Niya, basahon na to. Ug ang nagkupot sa timbre nga gitigmo-tigmo agukoy ugma na iasoy mao ang gisaad ni Divine Master nga nag-ingon siya moabot ang panahon nga ako ipabarog ang tinuod nga PBCM. Kinsa ba kining tinuod nga PBCM nga iyang ipabarog mao kini. So mo ning gibuhat ni nga asoy Reverendo nga nag-ingon daw si Master nga moabot daw ang panahon nga ipabarog daw ang tinuod nga PBCM. Mo post kita gadi Bradron. Okay. Iyang gipakita nga pahayag Bradron nga nam kunoy ebanghelyo ni Master nga tigmo-tigmo agukoy ugma ra kita mag-asoy. Ang maiasoy daw sa ugma nga panahon mao na ang iyang kapanahonan kay kana day kunong tigmo-tigmo agukoy ugma ra kita mag-asoy, ipabarog daw ni Master sumala sa imong gibasa Bradron ang tinuod nga PBCM, di ba? Mao ni iyang sumala sa atong nabasa sa iyang giasoy. Nakaron sa iyang pag-asoy nga mutindog o ipabarog ang tinuod nga PBCM. Unsa daw kuno ng PBCM ang kahulugan ba sa matag litra na Philippine Benevolent Christian Missionary, Bradron? Kung si Pedroso na moaso Reverend, dili na mao ang definition sa PBCM nga Philippine Benevolent Christian Missionaries kay para niya dili man daw ni matuod kay nag-ibanghilyo man daw si Master nga maabot ang panahon nga ipabarog ang tinuod nga PBCM. Hay niya ni gipahom ning tinuod nga PBCM. Ato ipadayon din niyo sa gingon ining leaflets. Dayon ang gisaad unsa bang titulo sa nagsaad. Na dayon ang PBCM sa nining maong leaflets pero gitagaad definition. Unsa man ang definition gibutang niya sa PBCM. Ang P gihimo niya rin nga iyang pangalan Pedroso. O niya ang B gibutang niya nga Bailo, mamo ni ang iyang family name Bailo. O niya ang C Kabaktulan, ining middle name. O niya ang E Mabilin. So gi-combine ang PBCM sa upat ka identity, upat ka pangalan. Pedroso Bailo Kabaktulan Mabilin. O niya gibuhatan rin niya og istorya. Asoy-asoy po doon ning iyang gihimo din sa hubad niya sa matuod daw nga PBCM. Matod pa niya, tao di ay kining gisaad ni Master nga ipabarog. Kanus kini mo barog pagkatapos sa buluhaton sa nagsaad nga matod pa buluhaton sa nagsaad mo barog. So mao ning iyang mga paghubad na Reverendo nga ang PBCM daw matod pa ni Pedroso Bailo tao di ay kini ang katumanan kay matod pa man kuno sa ebanghelyo ni Master sumala siyang aso gipabarog kuno ni Master ang tinuod nga PBCM niya ang tinuod nga PBCM tao. Asa natuman ang PBCM nga tinuod kuno nga tao naa sa Pedroso Bailo Kabaktulan Mabilin. So family circle kay upat naman ni kapangalan ang nabutang dinhi sa PBCM. O di tan-aw na to mga kaigsunan nawala na ang PBCM nga Philippine Benevolent Christian Missionary. Kaya nahimo naman hinoon nga ngalan niya Pedroso Bailo Kabaktulan Mabilin. Kanang Mabilin apelyido na nga middle name sa iyang papa. Na kung sa proper gid unta Bradron, mahimo ba nga maulahi na hinon ang middle name niya nga Kabaktulan Bradron kay ang iyang apelyido Bailo man. Dili pwede Reverend sa proper gyud nga pag-identity sa usa ka tawo kinahanglan ang middle name gina kay tunga gitawag middle. Ang middle name ni Pedroso Kabaktulan kay mao man ang apelyido sa iyang mother. Unya kanang Bailo mo gina ang iyang family name, surname or last name niya kay mao man ang apelyido sa iyang amahan. Unya ang nahitabo Reverend nagkarambol na kay instead nga ang proper unta Pedroso Kabaktulan Bailo di man lagi mo sumada ngadto sa PBCM sumala sa iyang mga pag-asoy so iyang girambol gihimong Pedroso Bailo Kabaktulan Mabilin. Mura siya og nakaawat ba sa Suertris ba Bradron nga sugal? Rambol bitaw o sa pangmata nga sugal karon. Ato ning tan-aon kay iyaman ning pagpatuo-tuo. Unya karon sa atong nakita nga ang SLGC ang Seal of the Living God Church, the only church the Lord will save. Pagkabasahon ang Biblia, Bradron, kinsa man ang Lord? Unya, kinsa man
ang original sa pulo nga church sa English sa Cebuano nga Biblia gitawag og iglesia. Okay, Reb. Magisgot ta og Lord or Ginoo sa Biblia kung natong i-biblical ang mo tubag ni ana nga katumanan sa Ginoo mo atong Ginoong Hesukristo. So basahon ako ang prueba dinhi sa Juan kapitulo 13 bersikulo 13 giingon sa pagpahayag sa Biblia. Nagatawag kamo kanako nga magtutudlo og Ginoo ug gusto kamo kay mauman kana ako. Busa kun atong i-trace up sa Biblia kung kinsa ang Ginoo, kinsa nag-angkon sa Ginoo mo atong Ginoong Hesukristo. Onya, kung si Kristo mao man ang Ginoo, nag-ingon mas Pedro Subaylo, ang SLGC Council of the Living God Church, the only church the Lord will save. Ang maulamang daw nga iglesia nga gitawag og church or SLGC Council of the Living God Church, ang Ginoo mao ang muluwas sa Biblia, ang Ginoo mo si Kristo. Si Kristo ba'y nagtukod sa Seal of the Living God Church, Badron? Dili, Reverend. Basta di mo sumada ning mga asoy-asoy ni Pedroso lagi nga ang SLGC mo'y pagaluwason sa Ginoo kay ang Ginoo nga mao si Kristo ang iyang luwason katong iyang gitukod nga tinuod nga iglesia. Gawas pa sa iyang baba mismo nagtug-an pinagi sa paghatag niya kung dunay mamembro pinagi sa leaflets or gitawag og certificate of life membership, Badron. Tinuod ka na og ang prueba nga ang pagaluwason sa Ginoo nga ang Ginoo mao si Kristo katong iyang tinukod maong iglesia dili Seal of the Living God Church. Ang ato manggong gisusi kay hinambog man siya nga mo nang iglesia ang pagaluwason, di tan-aw na to nga kinsa di ay nang original nga naglitok og church or iglesia sa Biblia, matupan nimo si Kristo hain ang prueba niya, brother. Okay, Mateo kapitulo 16 bersikulo 18, Reverend, matod pa sa atong Ginoong Hesukristo, og sultihan ko ikaw nga ikaw mao si Pedro og sa ibabaw nining bato pagatukuron ko ang akong iglesia. Sa English na I will build, and I will see also unto thee thou art Peter, and upon this rock I will build my church. nakita mo na si Kristo nag-ingon, I will build my church. Na karon ang church nga gibuild ni Kristo o gitukod ni Kristo nga iglesia or church, mulutaw ba ang pangalan Seal of the Living God Church, Badron? Dili, Reverend, kay ang iglesia nga gitukod sa atong Ginoong Hesukristo, ni matod pa niya, I will build my church, sa katawagan niya na, tawagon man na og Church of Christ, or Iglesia ni Kristo, sumala sa pahayag ni Pablo dinhi sa Roma, kapitulo 16, versikulo 16, pag pangumustahay kamo ang usa sa usa, pinagi sa balaan nga halok, ang tanang mga iglesia ni Kristo, the churches of Christ, nangumusta ka ninyo. Busa, di gyud mo sumadab sa kung saan na to. Pagpailin-ilin nga, tanaw na to, nabigi gamay gyud nga tipik na lang nga matinuod ang iyang istorya nga the only church the Lord will save, ang SLGC, dili. Tungod kay ang pagaluwason sa Ginoo nga, ang Ginoo mo si Kristo, sumala sa Biblia, katong gitukod niya nga church sa katawagan, churches or Church of Christ. Dili de Church of Pedroso. Dili. Kitaon mo. Kay kanang pag-isgot og luwason, Badron, wala man pa nato mabasa sa Biblia. Ang atong gikutlo, ang era mang rason. No. Pero pag pamatuod niya na, si Apostol Pablo mo ay nagpahayag nga si Kristo mauman ang manluluwas, pero ang luwason, Ang iglesia. iglesia. Mao ni ang pamatuod sa ikaduhang hugna nga pagpamatuod sa ilang panahon, Badron. Tinuod. Nabahin man sa pamatuod sa tulo ka dakong panahon, una nga panahon, si Hiuba o Konyawe. Ikaduha nga panahon, mao nga atong Ginoong Kristo. Ikatulong hugna nga panahon sa pagpamato diri sa Espiritu Santo nga natuman sa dapit sa atong magtutudlo nga ang pagtulunan PBCM nga gikawat ni Pedroso baylo ang maungalan, iyaman daw kuno na nga ngalan kay ipabarog daw ni Master ang tinuod daw kuno nga PBCM. Tao man day kuno ng PBCM, pag humada pa iya raman day girikanan mao ang nagdalaan ng aplido. Tiyaw mo na, gisulo-sulo lang niya sa ilang pagpahayag sa pamilya lang yun nila, Bradron. Tinood ka. Nakaron. Ain ang prueba sa Biblia, Bradron, nga si Apostol Pablo nagpamatod nga si Kristo manluluwas, pero ang iglesia sa panahon kang Kristo mo ay gitudlo diri nga luwason nga nakasulat sa Biblia, dili kanang nang ngilad sa katarungan nga si Pedroso
Baylo ang the only church the Lord will save ang SLGC daw. Okay niya, prueba sa pahayag ni Pablo Riveren nga ang Ginoo Mamos Kristo ang iyang lawason morgid ang iglesia. Nasa Episo kapitulo 5 bersikulo 22 ngadto sa 23 gingon, kamong mga asawa kinahanglan magpasakop kamo nga masinugtanon sa inyong masigkabana ingon nga si ingon sa Ginoo. Kay ang bana mao ang ulo sa asawa, maingon usab nga si Kristo ulo sa iglesia, nga mao ang iyang lawas og siya mao ang manluluwas niini. Nakita nato mga kahigalaan, mga kaigsunan, mga mahal nga tigpaminaw nga ang Kristo ulo sa iglesia og siya mao ang manluluwas niini. Dili nang iglesia pod karon nga nagapanglutaw. Kini ang gisgutan natong iglesia, ang original nga iglesia nga gitukod ni Kristo nagsugod sa Jerusalem. Nakaron, pero kung doon na may giingon nga ang gipakita dinhi sa maong basahon o kibali mabasa man gud, pwede pug igno natong basahon brother kini gitawag og Certificate of Life Membership nga nag-ingon, the Seal of the Living God Church is LGC Incorporated, the only church the Lord will save. Nga naman nga kinsa may muluwas niya nga Ginoo, nga ang Ginoo mao man si Kristo. Wa ba mo attempt si Pedro Sobradron nga nagpaka-Ginoo o nagpaka-Kristo? Kay kung makita nato nga si Pedro nagpamatod nga siya si Kristo, di mo lutaw, mugula karon nga siya di ang Ginoo, nga mao'y manluluwas ni ining gitawag og SLGC kon Seal of the Living God Church. Okay, Reb, kinis Pedroso Reverend during gisugo ni Master sa pagmisyon, iabot ni siya dito sa grupo ni Pilimon Riambonanza. Mismo si Pilimon Riambonanza iyang giduulan ni ini. Dito sa dapit sa Dapitan. Kay naman ang iyang pagtulunan nga gitukod brother no. Nga gitawag og Kingdom of God. Founder si Pilimon Riambonanza. So pag-abot dito ni Pedroso Reverend kang Pilimon, gi-confirm ni Pilimon mismo nga kini dahil si Pedroso nag-claim nga siya mao si Kristo. Nga karon, agi prueba o pamatuod niya na brother para dili mahatagan og pag huna-huna o panghuna-huna sa mga tao nga kini nga mga ministro sa PBCM matumuon gini abi kay nibulag nagtukod naglain ila na dayong buhat-buhatan og bisag unsang istorya bisag wala ana si Pedroso mag-angkon. Okay, haron nga ang mga naminaw mapuwas ilang una nga basi nagtumo-tumo tani atong ibabati. Mga dokumente nga tuwa na ipruiba gyud nga kinis Pedroso Baylo nag-claim nga siya si Kristo. Mao di ay nga matod pa niya ang iyang gitukod nga Seal of the Living God Church, moral luwason sa Ginoo, nga sa Biblia ang Ginoo sa Kristo man nagpaka-Kristo dahil ni siya si Pedroso Baylo. Tanawa. Atong paminawon ang tingog nga gi-confirm mismo ni Pilimon Undok Riambonanza, ang founder sa Kingdom of God nga. Ito na nga itong oil gikan sa Puerto Rico, sa Caribbean Sea. Ito ang tala sa South America. Kaya may oxygen na oxidizer mo na oxygen. Oxidize mo na, sumog mo na. May labing sikreto nga kung itudlo ka ninyo. Wala niya sa mga pastor. Bila ka nang nausap o nanihon niyo, wala ka ni. Wala ka ni kalaman dito na po. Nakanta mo balik sa ilaw. Kaya hindi na naman balik ng Pedroso. Kaya si Pedroso nag-claim man ito nga siya si Kristo. Kaya si Pedroso nag-claim man ito nga siya si Kristo. Una iyang kauban mo po si Juan. Juan po nga lang iyang kauban. So confirm Reverend no? Wa kita magtumo-tumo tungod kay gi-confirm gyud ni Pilimon Riambonanza nga si Pedroso sa pag-adto dito sa dapitan nag-claim diay siya nga siya mao si Kristo. Tanawa mga
kaigsunan, mga mahal na mong tigpaminaw, kamo nga napatuo ni Pedro, so mutuo mo nga siya mos Kristo. Pagka gitawag og hungaw kaayo ang inyong mga pagpanabot sa salabutan, no? May pailigid nga muhungaw. Kay kanang ligid nga muhungaw, nabuthan, pabutangan raman na og hangin para mubalik ba ron. Pero kung namos pagtulunan nga hungaw, unya nag-ingon nga ang Ginoo mo'y muluwas, unya ang manluluwas na ninyo, maoro po si Pedro. So, pagka og sa naglakaw pa ka, unya sige ka lang kapangdol, tawgon kag pagkadanghaga gini mo. Ha? Nakaroon, unsay priba nga si Pilimon, natuan yun ni Pedro, so mga kaigalaan, mga tigpaminaw. Tungkol mismo kini si Pilimon Riambonanza, nga nagpamatod nga si Pedroso, nag-claim nga siya si Hesus Kristo, niila po ni siya sa among magtutulo, friba nga na walihan ni siya. Niila siya nga si Master daw kuno, iyang tatay, iyang giila nga kini Espiritu Santo, sumala sa iyang pamatod. Nganong amo ning gidala, labi na sa mga membro nga nasakop sa the Kingdom of God, para ipakita nga nakaabot gyud di ay ang inyong gitawag og Tatay Pilimon, unya nadugay gitawag po nilang mahal nga hari Pilimon o Riambonanza, kay kanang o midul ni man niya nga gitawag og undok. Nakaundok po siya mga tao og ato sang pa mation ba dun ang priba nga tungod sa iyang kasayuran sa pag-adto ni Pedroso, lamang kinis Pedroso nagpabuang-buang na daan nga nag-claim nga siya si Kristo, nga nakaabot yun si Pilimon Riambonanza, kay iya mang gideclare og iyang giingon man gani nga ang atong magtutulo iya ning tatay o mauni ang Espiritu Santo. Pagirib, atong paminaw ng tingog ni Pilimon Riambonanza niya. Because Bucavos dito sa San Antonio, Bataan, hindi na ko makita ang ating pumapasakang pagbubusuran ng pangyayin kay nasabihan ako na bunal ako isbubuhan o sekretary akong pangyayin na kumasin kayo na ang kanal na paglas sa Espiritu. Nakalang na, wala ako na po sa magandang ito. Kaya, ang aking pumutao, nakalang sa aking buo. Nakalang na yung katawan. Pagkala po tayo, ang tao na ako, kaya, kakumasa nilang istulang sa mga tayo, kaya mga ako ng patay. Siya mga ako. Pero, ang aking pumagana, master, mananaluhan ako ang mga tao, tubuot mo. Sa Pilipinas, ang kansa, maka-ulit-ulit nakawag ang kami ang pagsasalong ng pagkama ng tao. Kaya ang sabi, nakanag ang tao, ang proses pagdating sa Diyos. Ang pinagkalunay. Ang nakagtama ng pagkakalin, ang sinatay kamalan. Kaya ang pagdating ang una, ang pagdating asa mga punta. Kung sino pagdating, ang Okay, no? Nadungog na to nga ang ayaw ko no palabihin ninyo pagtamay kanang tao nga iya daw kuno gipangita kay mao daw na ang nasudlan sa Espiritu sa Dios mo na iyang giingon. Iyang gitawag og tatay, Oo. kay mao kuno na ang iyang tatay nga dugay na kuno niyang gipangita, Reverend, o niya, iyang gi-mention ang ngalan ni Master Tomas J. Sr. pero walang kuno siya mo tatay, ang tahod lang kuno niya, Master. Na nakita nato nga mo na priba nga nakaabot gid siya sa
dapit sa pagtulon ang PBCM. Nakaron, ang naka-problema po, nga nag-ila siya og Espiritu Santo si Master, nadugay, nangatake po ng iyang mga membro, bradon. Hasta po siya ba? Mura sa kang Pedroso gyapon ba? Nga niila siya, nga si Master may katumanan sa Espiritu Santo, pero nadugay, nagtukod siya og iyang Cell of the Living God Church. Unya, sa pagmisyon na niya dito, ang Pilimon Riambonanza, nag-claim siya si Kristo. Kining gimisyonan ni Pedroso, nga mao si Pilimon Riambonanza nga founder sa The Kingdom of God diri sa Dapitan, Bradron. Kini ba pod siya aduna ba po yang gi-claim sa iyang kaugalingon og unsa si Pilimon Riambonanza, Bradron? Aduna Reverend, o kini si Pedroso nga nag-claim og Kristo sumala sa pahayag ni Pilimon, kini po si Pilimon sumala po sa pagpahayag sa iyang mga ginsaktan, nag-claim po ni mao day po kini ang Kristo po day. Sa ato pa nag-abot ni puros nag-angkog Kristo. Si Pilimon Riambonanza, ipamatudan siya mga taong Kristo, og si Pedroso po, ipamatudan po ni Pilimon nga nag-claim po og Kristo. Atong paminaon ang tingog sa pamatuod nga si Pilimon Riambonanza, mao daw ang Kristo. Mao si Genito Yabo. Iya maning right hand ni Pilimon Riambonanza. Ni atong paminahon red. Kung akong direksyon yung pagsulti, daghan man yung nag-amto niya na karon. Pero ako magaingon kaninyo na ang Kristo mao ang among matutudlo si mahal nga rin Pilimon o Riambonanza. Kung sa rason ni Genito Yabo, Bradron, nga makipagkaluha ganin ni siya ni Pilimon Riambonanza. Atong balikan gani ang pahayag red para maklaro. Kung akong direksyon yung pagsulti, daghan man yung nag-amto niya na karon. Pero ako magaingon kaninyo na ang Kristo mao ang among matutudlo si mahal nga rin Pilimon o Riambonanza. O di klaro, mga kaigsunan, mga mahalamong tigpaminaw, nga kung detsohon gyud kuno kay daghan man kunong nag-angkon og kinilaging Kristo, hasta na lugar sa Pedroso, o kinsa pa katong uban, pero sa tinuod lang kuno nga Kristo, mao daw si ilang mahal nga hari, nga si Pilimon Riambonanza. Mga kaigsunan, mga mahalamong tigpaminaw, labi na kining inyong gikabuangan, nga inyong gituhan, labi na diri na mo sa PBCM, nga si Pedroso nangawat sa ngalan. Unya ni balhin mo kay abi ninyo, iya man din ni ngalan ning PBCM. Pedroso, Baylo, kabaktulan mabilin. Sa tinud lang, kanang PBCM kung ingon anaon mo day paghubad. Kanang sa Tagalog, kung sa English, ABCD, EFG, unya ang katapusan nga litra G as in zebra. Sa Tagalog na o sa Cebuano, ingno naman ang kanang ABCDE, ingno naman ang abakadae. Kanang CD ay katumbas na nga ka. Isa ato pa, kung butangan na to nagmeaning, o niya ni Pedroso, bantay, kay, kawatan, Or mangawat. kawatan, mangawat na munang PBC Pedroso bantay kay mangawat. Tanawa unsay gikawat ang ngalang PBC ngalan kuno na niya ayaw gyud mi kabuangi Pedroso ang mga ministro sa PBCM. Unya nganong dili pwede nagkuha-kuha kag mga sita sa PBCM usa sa imong gipangpudyo tinhi ang ikaduhang Timoteo 2:19 ug ang Episo kapitulo 1 bersikulo 13. Pero sa nakita nato, nagpatuo ka nga si Kristo. Sa atong kapanahonan, Bradron, nganong nag-ingunta nga nabayan sa tulo kadakong panahon sa pagpangalagad, Bradron? Musalir ba ang pagpangangkon ni Pedroso nga siya si Kristo? Musalir ba ang pagpangangkon ni Pilimon Riambonanza nga siya si Hesus Kristo? Sa atong kapanahonan karon Reverend, ug atong ibasis Biblia, di gyud mo saler si Pedroso, Baylo nga nag-angkon nga siya si Kristo,
o si Pilimon Undok Riambunansa, di gyapon mo saler sa iyang pag-angkon nga siya si Jesucristo. Kay sa Biblia, wa na may Kristo gud nga mobalik. May Pedroso nga motunga lugar og siya mas Kristo. Og siya man galing si Kristo, tugutan ta, di gid mo sumada kay wa gay pagbalik na og Kristo nga mao si Pedroso, wa na pagbalik na og Kristo nga mao si Pilimon. Ay basahon na kung pribas Biblia. Niya tay Biblia riberin nga gitawag ang buhing pulong. Ani ko mubasa sa Mateo kapitulo 23 bersikulo 39 gingon sa pagpahayag sa Biblia. Sultihan ko kamo, pahayag ni sa matuod nga Kristo. Katong nagtukod og iglesia, ang gitawag iglesia ni Kristo. Sultihan ko kamo nga dili na kamo makakita kanako pag-usab. Pahayag ni Kristo ngadto ang mga tinunan di na siya makita kuno pag-usab. Pero namay tungha, dili na kamo makakita kanako pag-usab hangtod andam na kamo mudawat sa gipadala ko kaninyo gikan sa Dios. Mao ni ang pahayag sa Biblia nga mismo ang Ginoong Hesukristo mo'y nagsulti riberin nga dili na siya makita kay duna di ay pagadawaton di ay kadtong gipadala niya gikan sa Dios. Nakaron, tanawa ha, matinaw sa gibasa ni Brad Ronnie. Sultihan ko kamo nga dili na kamo makakita kanako pag-usab hangtod andam na kamo mudawat sa gipadala ko kaninyo gikan sa Dios. Katong gikan sa Dios nga iyang gipadala mo to'y dawaton hinungdan nga siya matod pa sa atong nabasa nga dili na kamo makakita kanako pag-usab nang anong namas Pilimon Riambunansa, anong namas Pedroso Bailo. Nakaron, kinsa ba di ay ang iyang gipadala Bradron nga mo'y hinungdan nga dili na siya makita pa pag-usab? Wala lain riberin ang Espiritu Santo. Basahan ako ang prueba din ni Juan kapitulo 15 bersikulo 26 ingon ini. Apan inig abot unya sa manlalaban ang akong igapadala kaninyo gikan sa Amahan, ang Espiritu sa kamatuoran nga magagikan sa Amahan, kini siya mao ang magahimog panghimatod mahitungod kanako. O di matinaw nga ang gipadala ni Kristo mao ang Espiritu Santo nga gikan sa man nga sa atong nabasa hangtod dawat na kamo sa akong gipadala nga gikan sa Dios. Kay dili na kamo makakita kanako pag-usab kaysa man ang Amahan nga diin dito gikan ang iyang gipadala nga mong Espiritu Santo Bradron. Yawa na Bradron. Dili kay sa Biblia nga man mao na si Jehova sumala nga atong mabasa sa Isaiah sa iyang kapitulo 64 bersikulo 8 atong mabasa ingon ini riberin sa pag alam gini saman sumala sa 42:8 sa Isaias gihapon ako pagabasahon ang priba matod pa dinhi ako mao si Jehova kini mao ang akong ngalan. Busa ang Espiritu Santo day mao ang hinungdan nga dili na makita pa pag-usab. Wala ba na nagkasungi ang imong doktrina Pedroso? Nibiya ka sa BBC nga nagdoktrina sa Espiritu Santo. Doktrina sa Espiritu Santo nga dili na makita si Kristo kay ang atubangon sa tao ang gipadala na ni Kristo nga Espiritu Santo. Nibuwag ka kay nagtukod kag imuha ikaw mo de Kristo diha lugar sa ato pa kaysa claim sa pagtulon ang PBC ni Kristo mo hinungdan nga dili na siya makita pa pag-usab Bradron. Kining Espiritu Santo riberin nga gipadala ni Kristo gikan sa Amahan kapuli kini niya sumala pod sa pagpahayag pod